Hello guys! Good morning! Ninjong tanan! Welcome back sa maong channel ay Ann Mariano Family. Karong dang adlaw guys, ning turok nagamo ang patula og na. Ang palaya amo nang itanam ron guys. So tan-awan ninyo inja guys, nigtanam na namo. Atangin ninyo. Daras Mariano guys, gabukbuk nas kuan. Bukbuk nas para itanam tong patula. Gawan man gabi gapon. Sakto itamnan ron buntag. Okay guys, sana i-transfer rin ko an guys. Patsola, gaban kay na pa day wa motorot guys. Transfer na ni na adto. Napagaban nga motorot kay pa. Adun na raman kay og mamunga na makalibre na migsudan kay mahal karog mga pamaliton. Labat ka yung orong adlaw guys, kay nangwanan ko gahapon. Wa nay baligjang tambal daari. Mga pharmacy, nagkahurot na. Nagkahurot, di nagkahurot na dyan. Ang magugkot, ang galabadan o. Darita guys, itanong na yan natin. Patula pa niya mga iuna guys, patula kaya kalidya. Kaman kagin ng turok. Dapat na idagami ang una dani ay sa ni. Hindi ko kuhan na. Tambok ang buduta. Diyo atong uksan kay na mga bagtos, mga tumban dyan ni. Uksan dyan anak, ukusan anak. Dyan na! Sukan. Usukan, di ka during na. Sukan. Ano? Uksan. Ini di bawah honey. Honey. Honey, my love, so sweet. Bawal na mo magsuroy-suroy daning ang mga tanam ha. Oh. Hindi mo na maarson. Ito yung pinabana. Kaya guys, magtanam ko dito. Hilo ang Mariano. Dito ang itanam dito or pigali sili. Ito bay. Ito. Lami magunang ganahan magkukuglitos guys. Kuan lami kado labi sa kay mayonnaise. Lami kado. Nagsadyo. Bunuhan ni siya. Mangutan na pa rin kong nanay. Nag-uli na po sa Alicia. Mauli man merong 22 guys. Kay birthday ni Ate Gigin. Mangutan na kong nanay. O panang kansay abuno daning mga gulay. Kapila man naman. Kapila naman. Wala na dito. Mga naraman ni guys. Ang gida. Kaya aguban. Panitulog. Ina anak abad. Ah! Teman. Teman. Paakal mo din ang iro ha. Okay guys, naman na nagtanam guys. Sunod adlaw na pud tungo pananadot guys. I-update gyapon mo na nagtungo.
Wa pa na nara kay amo tuwid tanong. Tanong gatid ko na ako. Tugas pagali ko bila yung mga tanang sili. Sili ug kangkong naapod guys. Hapon na itanom na nasunod adlaw. Pakita na gyapon mo na guys. Kuno man na guys, pila ni kapunon. 4, 5, 6, 7, 8, shampoo. Si 12 kabuok guys. Madura man nagbubunga ni tanan guys. Ug babuhi. Buhok ni Mariano guys oh. Gikan na siya hagna guys. Agjang buhok na. Araka adis-adis ka jo. Style na ni bong style. Guwapo jig samot. Nakaharang ang kamot. Kay kaleksian. Lo. Gisapot buntag pa gani. Naray ko'y kuan guys. Naray ko'y buwak guys. Mananam ko inja. Daring buwak na ahang pinangadyo gahapon. Dadtos. Among adto datos unahan guys. At padung sa istaka. Nanghatag may gahapon kupon. Kaya na may manghatag ron og relief goods. Nanghatag may satag-satag sang satag-satag sa ilahang panimalay. Sa kay giganahan mo kus buwak. Nangadyo ko dagas. Ara mo patanawon ning mga buwak ka. Kaya ang may ang ipangtanam daris ubang kaang daris kilid-kilid na raman sa ugwa pay kaang nice kagay ganahan ko sa buwak nice siya ug makakita mo vlog dito ito ako na to nagbubalak ni Mariano tanawan ninyo at tangin ninyo tanawan ninyo ang buwak guys ang ipakita dara ang buwak guys da ganahan ko dari guys na kay mura man gud si ugwa kay Christmas tree diyan na kay mga lights inog magbasko na mudaka man siya mo bukad, diya matrim-trim ra pud nimo ba magunting-gunting ra nimo. Malingin ra nimo mo nang ngara ang gipangadyo pud na giganahan man ko. Diya kari pud ya. Da pag kari pud guys, managhan ra siya guys, nagtanam kuno dani nga na kuno ni na. Kay dali ra man kuno ni mabuhi. Di gidaghan ra ba hatag salamat din mo te kay mo nagkinsa ka kay wa kalimot ko imong hangan. Kaya pa ko tagadari, dyan nga doon ako sa buwak. Kaya ganahan ko magtanong-tanong mga buwak ba guys. Pawa sa ato ang ka-stress. Unang buwak na rami ato ang kalipay ron. Kalipadan di ay. Daday pa ikon guys, kaya lang mag-repubia guys. Kaya bitang isang buwak nga. Inig mo buwak ng pungpong. Ano si Jada? Kana ipagtanong mo dyan guys. Patanawon na mo na. Uwasan ni na itanong dapit. Hingitap kong pisto. Kaya dyan matumban-tumban na rin mga bata. Sayang gito kang pinangadyo. Tumban ra. Kani ko rin siya guys. Ugan sa imong gustong pormahan. Porma kag heart. Ilibot ni mo nga na. Pwede ra pud kay daghan man. Kay kada nga na ramay itanam. Kada isa raman. Kay dali raman ko na mabuhi. Manang atangin ninyo guys. Inig magtanam na ko. Unja. Guys, nagtanam na mis buwak. Daradang. Gipormag nga na guys. Diya ato dapit nga niliksian. Huwag na yung masubra. Sa ganahan, liksian. Diya agbuwak dia. Diya na nagibutang daripan. Samantagal sa ning isahang kaang. Nga galon. Nice sa tanawa na. Napaidaghan to. Nga nara para lami tanawon. Nice tanawon. Kurmahan na tang ay, sa kayarong di makalimot si Mariano na, ha? Charot! Tiyaga na hampol si Mariano. Hindi tayo pwede pinagtagpo pero di tinadhana hindi na posible. Ang gito po nga mag-aari. Ang karito po nga. Ibta sa naman eh. Kaya ka sinabog. Peso na ba? Kau. Ibta. Na pa. Ibta. Ha? Na. Tugas mo ko nung. Wala nag-garden ko na to. Garden ba ka? Oo, tanong ko. Tungay. Tuwan, tanong ko ba? Sagra, alam yung ag-heart ni Nagay ka ba sa day? Nagay ka ba sa wa? Wa pamanong pa ako ramang. Nagay ka ba? Alam mo yung tanong ko ba sa? Ang ipo Pamapunong na ko yung sa daway, pag nagmanarok to. Ada kan day? Hanam na lang. Ang katong dahil dahop ako ng gidlitsog. Ano man? Sagra, gana. Nagpanuman na. Oh, sige, kung ba? Yung kuwagan maning bawo mo nito. Sabot ka dito. Ang sabot nga naman narok to. Agan sa? Kubasa.
Okay. Ato pa nang isang adlaw pa na ko. Ha, pila ito no. Di, kuhan ra to na ilisor to sa Lisod sa container. kuhan? Oo, nya. Ibuhat pa bala. Oh, ibuhat. Buhat una na sa ikuan na tanong na. Nya kana na pinalit na ko gahapon. Opo. This Opo. Magsabog pa kaya? Ano na 75. Tingnan ko na ko sa in. Lupit ka sa heart ni Ikang din nami. Ano naman na? Sige na, ano. Lagi manurok. Sige na ang pod. Ado dot. Okay. Bukat pa man na siya. Ano na? Patay. Dayan. Sa ninyo. Ninyo. Prosesyon sila. Santo Niño. Gapol bis ka siguro. Guys, giganahan ko na purma na dyan ay Salab, Lee, Lester. Ay, siya ganahan pod. Kapagtok. Na guys, nice tanawon guys. Look at. Lalami lagi tanaw cellphone. Ha. Anja di man kay gamang buwak guys, sunod adlaw na pod na butangan na pod na mag-lexian. Ay lexi ra gud. Siya ganahan Mariano. Ganahan po kay Lee. Siya ganahan. Ay naman. Kuro-kuro kaglubot. Marami taon. Ug maikaigo, injo. Hindi na kaego. Ano may nagbulak. Arang siksiha ka jo. Salamat dai Mariano kay nahumana nimo Kuan man. ang ipabuhat nimo. Dagang ipabuhat ni Mariano guys. Charan. Ang ipatungtungan sa kuan. Kuan na. Ang ipabuhat og tungtungan nas buwak na. Muna na siya guys. Indag ubang buwak nga na wa sa ka ang palitanan pagkaang dapat ubos dia sa gitaghuat sa ubos. Nya tanaw mo na guys. Nahuma na guys. Aisa. Lab. Lee. Kay ba mamuki sa Lee? Lester. Ma'am. Sana all. Siya ganahan pas Mariano. Dapat ang kita nun guys dia. Isa. Duha. Tulo. Upat. Kaya dari pas gilid. Gilid-gilid din nagikuan guys. Kaya wanay mga kaang palitanan pa. Ayo tumbintaw na ninyo mga buwa. Karong di mo pang duk-dukon eh. Dari pa martilyo da. Duk-dukon dyan na ninyo tiil. Timan iragmak tumba na ninyo. Itong panigali na siro. Ang butangan og bato. Si Panday. Nansan man imong formalik siya. Mura naman kagoy inahan. Hello guys. Padong Miss Casabas Market. Kay mo palit ko og mosketero. Kay grabe pinaka na maglamok. Arang daghana. Di ba bangbang ag mga lamok na rin. Murag kadak-ag kabaw. Magbangga-bangga sa mga kalawasan. Puro na. Agnaong ni Lexi na puno nas pinakas lamok. Mana mo palit ko og kuan mosket. Si Tiri day guys. Mauli na pos Alicia. Mubalik na sunod adlaw. Og di makalimot. Ya, ang ihatod to. Kay tara na kisa man eh. Kaya dalang inapit na naman na. Tiguang. Parang initar ba ka, Jo? Lingi man. Isang napili nga kuan, mosketero. Guwapa ag tindira. Lamin sa mahal ako sinira. 370 kuno ni si Jagas, family size. Lulabay na siya nga brand. Nay si Jagas kay kanang naibaga. Di na dyan may pamaakag lamok dani kay gamong nang napunos lamok. Salamat na mo te kay nakapalit na kog mosketero kay baw nakagkinsa ka. Pwede og apil tindira mahalin. Oh, karida available mo ka ni. Hindi na available daw.